Hello guys, may adlaw. Kani ato ang segment karon basin matiki o ko ani. Pero ito'y pakita no para maaksyonan pod. Hinon gi-aksyonan na ni sa government, local government. Pero ang mga hingtungdan para mas mulihok sila. Okay, so ato ipakita karon ang unsay nahitabo pag Odette o nga hantod karon naa gihapon ang ilhanan nga mao ni ang damage ni Odette. So kana sa kadlaw Domingo ni o na makita pa ninyo ang mga poste nga nangatumba no, ang mga wires nga nagbitay. Makita pa ninyo nga daghan kayong mga wires o poste, labi na mga kahoy nga poste ang apektado kadtong human gyud sa bagyong Odette. Pero sakto si Mayor Ahong Chan, hapit na mo sa katuig ang Odette. Matud ba sa mga estudyante, mag-anniversary na ta karong December 16. Pero wa man gihapon na wa ang mga nahitabo, nahitabo ang damages nga gibuhat ni Odette makinumdum gyapon ta. Syempre nagay dili gid mawa, labi na nang nasa Mactan Shrine kadtong muraog kanang bato nga nabali gyud. So kani ang atong sigutan kani ang mga wires kay ako as a motorcycle driver, nagid ni mga wire nga magbitay nga kung delikado kayo kung gabi niya dili anad ang mga muagi. Kita ninyo nga ang mga wires dili ka na sa nagay wire nga nanas tunga-tunga sa daan nagbitay. Ya kun nay mga dagong sakyan na masabod. Inoon murag cable wires na or telephone wires. Pero so kung makita niyo sa video na mohunong ko ana kay aron ako ipakita nga ubos na kini nga mga wire. Okay na ubos na kayang wire nga mahikap na nako. Pasensya na mo kay akong anak ang nag-video ano. See, ako na dili kayo kuan. Oh ayan kana ako na wire na murag cable wire or telecommunication wire maabot na niya sa niya din na sa likod na ang mga wire no na hapit na musangko sa yuta niya na poste nagtakilid. So mao nang ako ning gipakita niya dili lang kana napay laing daghan. Okay, so kana so ang mga wire sa ubos na kayo no. Ang biyahe na ko ani gikan sa Marigondon crossing padung sa Mactan. Kana na. So kita niyo ang sign sa McDonald's sa Mactan Newtown. Makita niyo mga wire na ubos kayo. Murag cable wires ba na or mga telecommunication wires. Kani nga part dili kayo murag gahipos ni murag kuan ni sa taga Mactan Newtown or taga dan sa telecommunications mismo. So ilang giayo na or gihanay nila ang kani nga mga wires din na. Basin sa siguro another siguro nga rason nga nung wala ni nila na aksyonan tungod sa kadako sa area tibok lapu-lapu magud ang napiktuhanan ni ug syempre basin maapektuhan ang services nga ilang gi-offer no. Pero ubos gyud kayo ang wire my god. Basin kung ilan ning ayuhon gawa sa gasto ha dako gini gastuhon nun. Pero basin mahunong ang internet or mahunong ang kuryente kung sa electricity pa ni. So kung ilan ang ayuhon, mahunong ang services. So na ako nang gipakita ang mga but nakita baka na ang traffic lights nang bawg. Okay? So kani padung nami ani sa Mactan Shrine kani nga video. Sorry, so napay mga poste nga nagtakilid so kung makita ninyo ano. So I'm sure mas maayo gyud nga ilisa na or ayuhon baka. So ayan na ang wire kani ubos na kay na kana. So another nga video kani
Oh, sa Marigundo ni crossing, no, mga wire nga nagtakilid na o niya na pay poste nga naglupad magana ang poste na putol niya naglupad. Pero mo ni akong ipakita ninyo nga pag November 21 na ay gi balita. Ato ning tanawon ha, maminaw sa tani. Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nibahad ngadto sa mga telecommunication companies o sa Mactan Electric Company nga dili i-renew ang ilang mga permit. Kini say gayon nga dili nila masulbad ang naggubot o mga spaghetti wires nga gihatag niini nga unihatag kini og tagal niadto pang kunadtong Disyembre 16. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Nibahad sila Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ngadto sa mga telecommunication companies ug sa Mactan Electric Company Conmeco nga dili niya i-renew ang ilang mga business permit sa sunod nga tuig kini kun dili nila masulbad ang paghusay sa mga dangling wires o spaghetti wires nga makita sa mga kadalanan diin sa linpakini sa pagkusukuso sa Bagyong Odette nadtong Disyembre sa miaging tuig. Matod ni Chan nga mag-usa ka tuig na lang apan hangtod karon wala pa gyud hingpit nga masulbad sa mga telcos ug sa MECO ang maong suliran. Ratsada silang pag-revoke sa ilang mga permit, which it's about to renew their permits on 2023. So we will not give permits basta dili nila limpyo. Okay, so ganahan ko ani, no? So gitagalan sila December 16. Ano December 16? Kay December 16 to niabot si Bagyong Odette. So inig December 16, wag 1 year na. O yes, every January mag-renew o permit. Kaya ang business permit gikan mo na sa mayor's na office or mahog sa nga mayor's permit to operate your business. I-renew na every January. So murag ang tagal ni Mayor Ahong ana kung dili nyo mahuman, dili ma-renew. Ang maong mga wires nga namumitay sa atong kadalanan. Nasairan nga si Chan ang nakadawat nagdaghang reklamo gikan sa mga motorista ingon man sa mga barangay officials Si daghang yung reklamo. No? Usa sa rason nga nung makareklamo ko ako mismo personally kay naagi usa kay gayon na nagdrive ko nga nagbitay gid ng wire nga may gani nag-helmet ko so ni banda gid sa kong kuan helmet so kung gabi or dili swito ang bagong driver nga moagi didto pwede gid madisgrasya gid to. ikan sa mga spaghetti wires o sa mga kable sa kuryente nga nagbitay gawas din sa ni Chan nga peligro usab kini sa disgrasya ang mga nagbitay nga wires. Pero kaning nga video ba kaning gipakita sa balita wala man na kita ang mga wires nga akong gipakita niyo ganina. Kadto nga wires nga akong gipakita ganina nakuha to November 27, 2022. So bag-o lang gyud kaayo. Wire nga nagbibitay, wire nga naa sa mga kalsada nga peligro nga naka-cause sa mga disgrasya, no? So gitagana to sila ultimatum tungod kay makusa ka tuig na gikan sa Bagyong Odette, wa sila pagpakabana, hinay kay ilang trabaho, pasagdan lang nila once ilan ang mahatag ang ilang mga services on that area ang katong mga gibiyaan nga wala na mag-function pasagdan man gid nila. So muna we're giving them amo silang ingnan nga mosuroy ta by December 16 kung nay magpabilin ratsada tanang mga telco. Nasairan nga gitagaan og tagal hangtod sa Disyembre 16 sa mayor ang mga telco sa MECO sa paghusay sa mga nagbitay nga wire sa kuryente sa mga poste. Fudge and Okay, so ako alang ani nindot nga gi-actionan ni Mayor Ahong ang kana nga mga concerns. Ako alam babasin kung ayoko na muda ko atong bayaran na sa kuryente. Basin lang, ako alam ni speculations lang. Or basin na ay sa kasimana baka or sa one day lang siguro na watay kuryente, watay internet. What if di gid nila mahuman nya ting renew na? Nya kung tumanon yun ni Mayor ako nga dili i-renew ilang permit so stop ilang operations by January or next year. Nye, watay kuryente ani o watay internet. Ang saon gana. So mo na nakalisod no. So saon na siya. Di na magamit ang ilang planning ana dayon
kani kung nabay political will dayonon ba na ni mayor nya or ila ba kang finean nabay fines wa ta kabaw pero mas nindot gid kung mahipos na to yung mga wire labi na tong mga postingan nagtakilid no so kana lang siguro unya kung kauyon ka sa akong video please follow me on Facebook nya napod sa link ang link sa YouTube pwede sa ninyo i-subscribe yeah thank you